Sino ako ang bantay bata? Siyempre. Gusto na maganak. Maganak na. Guys, majong buntag ako na po ni si Jinverse. Welcome to our channel, guys. Nami guys, Nami, ako na po guys. Ikaw ni guys. Nami guys. Long time no see. Mga usag tunga kabulan tang mo magkita guys. Uri asam kagikan. Okay, smart. Manglakaw mi karon guys, kay mangita mig muskitero. Spotting pa sila guys, pero mosquitero ni pagitaon. Kay wa may kurente, wa electric pan jara man daghan nakaadjog lamok. Nang karon manglakaw mi karon guys. At tumi sa karkar, kay mangita mig muskit. Diras giyan excited na siya mo lakaw. Naglag na sad mi guys. Di mangita pog kog ligid sa akong bay. Mangita pod mig kwan guys, ligid sa ijang bay kay Ibis Tapos na. nagkanang ligid sa ijang bike. Kita-kita laman ta dito guys. Dapat tanawon mo na sa katunay ubang lugar nga na agian ni kanang udit kay katong pagbiyahe na agikan po sa Bohol aragad jeng luod sa ag mga bay nagan kadyo na nagubaan ja. Basta mo guys, guba pod. Diya kari kani nga mo ang bay adyohonon pagani ni magpanday mi ni Junjun Dani ug nanay mga baligja nga material kay wa pa kunoy baligja mga kahoy. Mao niya mang trabaho ni Junjun, kami ray magpanday-panday kay mahal man magbayad og kanay panday. Kami kamera tanawon laman ni natag baka mao ba mi dani guys. Pandayo na kay ang taas masudlan na ra bagwakwak. Diya guys, kita-kita laman ta dito. Adlok mo mugwakwak. Diya. Na nangilay kog nang lipstick kay si Junjun nagbagot-bot pag uli na gikan sa kanang naibuhol kay mura na kuno kog abat. Iring. Itom lagi ka mo. Kuan, pero dito iring. Naitom lagi ka. Siyempre lahi man dani, lahi man dito. Unsa man diri, unsa Pag man. dani kay nara mo kusod sa bahay, wa mo koy buhaton dito sa bola may manilikliho. Mura-mura kag Uwan. luy di ka mo kag mananumay dito, piting dito ma. Nananong bitaw na siya. Luy din ang itom. Nananong bitaw ko muna Wa siya. para danang itom alam mo gi, ang kanang itom mao na lami kanang morina, mao na tinuod niya beauty. Basta ikaw. Beauty is the best. Oh. Ikaw. Morina. Ikaw nga mamrina, mura kag napagod nga. Manok. Nandiyan mga lakaw sa mi guys, makita-kita rata guys sa mga lakaw. Nakaposing sila guys, pero pagitan kayo, mosquitero nagligid. Kay mangita mi kuan, muskit. Mosquitero na yung ligid yung itaon. Tara, let's go. Na. Mga laking. So di na karang ka na ratong dalo. Nandiyan guys, sa gamuang bay, ara pa gajeng daghan na kadyo gipuson. Kay wa pa mi katangi pusog tarong guys kay way kurinti. Nandiyan wa pa gajeng kurinti ngit-ngit. Agiso ng tubig kayo, magbungkag yung tubig, mga pasak, tawar. Mura labaw pas na bagjuhang udit ni nga muang bay guys, daghan pa kadyo ko kanang ipusonon. Sila ba na bagyuan bitaw ta? Tapay bay dito. Tapay taas nga puro gipang tambo nagtrapal. Bagon sige pang tambo na ni Junjun. Balik man tas alis siya ma. Ponpohon. Tara. Ra, Kaya mong shoot pa ka ng pitpit, bakisa nang mag-shoot kang luwag kayo mo kag tigulang. binata. Ang dali na mo oy. Dili laman mo pangarti. Narabeta ang bayar pang kalata. Napay pusunon. Unti mo na. Grabe, bidyaan mo agad ang bay lupig pag nabagjuhan. Bagyuan bitaw mi Tubig kaya sa tubig eh. Madre. Magkakabaw sa istorya na mo Junjun diri perting lisuda alas dusing dako perti namong map kay ang tubig taga bukong-bukong. Saka na? Niyan, natulog na ko pa. Kapoy na. Luy pagigikuto kay gikan ko gibaksinan. Gibaksinan man ko to gikan tapos pagbaha pa dito bisag sakit ya kon diri perting trapos taas kay nabusulot naman ang tubig musulod naman ikuan. Kusog ang hangin. Uy, mudjol. Sus, may importante ag module ibalik. Nabilin. Muna diha, yaw-yaw pamor. Yaw-yaw pamor. Taba na ngayon ra bakita. Gigawas lagi ni mo ning baril. Gigawas lagi na nimong baril pa. Kaya ang punduan naghakot ni. Ilang kurapan kilo?
Ang bag ni mo. Lakaw namin guys. Wala ko namin guys. Nara ng lamdaga. Kita nagkuhan dito. Bay, nalamdag dani. Dari pa nangalamdag. Kay Mito dito pa mo'y napukan. Kinalamdag naman. Pero gamong ang tuwanga. Grabing pamuwak. Ang lamaya ka sa tanawon. Grabing pamuwak sa mga tuwanga. Ngapit mi dari sa eskwela ni Gian guys. Kaya naghatod mi sa module. Damo na ni porma sa ilang covered court na. Panay atod. Parang gubaa. Grabe just audit jud. Parang dyan ka. Maldiwan. Daman kong gabian. Luoy lang magporma. Padong na may argaw guys. Dani ara nagadyang lamdaga. Na mga kahoy. Nangatumba. Dari guys. Kapot tumigit, suga sa akong padira, oy. Kimuragan. Jaman yun to sa kunume. Request manigiyan nga. Kaon kong choking kay dugay-dugay na purwa nakakag choking. Dato ko ato may dito guys. Maniwag to. Lamang tagim labang. Lamang tagim labang. Kasi lagyan din pa ng bike. Sa? Asa ka? Asa mo? Asa? Ano na lagi na yung ligid? Okay, okay. Di mo pa paniw tuhon. Sige yan, dayang gipa-order guys. Kung sa isang orderon. Chowpan dahil diyang gi-order. Paborito mo dyan ni dyan chowpan. Sa una pa, mo dyan ni dyan kaninin. Gagamot ni Junjun, kari na ipansit. Parehas ming duha. Tagiyan ra chowpan. Kaya mo dyan na dyan ganahan. Kaya hilig na si Jaguan guys. Kanang sinangag ba? Hi guys, namidari sa kwan guys. Chowking, ari ko namidari maniuto kay ni Hanjom lagi sigiyan na. Ari ko namidari mo kaon kay dugay-dugay na ko nang siya nakakaon ka ng chowking. Kay last naman kaon chowking sa Manila pa. Gani man siya nga magpa-blow out kuno ko sang birthday. Kay birthday man na das kwan guys 22 ja. Karon kay na mo ko dari sa pa-blow out kuno ko. Diyan man namig paniuto guys, diyan namin dari sa guys sa ano car-car. Nagalantaw-lantaw sila sa kwan guys, bike. Grabing mahal naman ang bike. Diyan guys, gipalitan kong Junjun ng tripod kan. Tripod nga gidasbol na balik man. Hindi naman magamit. May tagsago. Kahit ko nang nagsago pa. Sabo? Kahit ko nagsago, siyabo. Sabo? Ayaw mo nang sabo kayo, bawal na. Madong na may manguli guys, so may kapalit ng musket. Sa merkado ra kuno may mananaw, na balik diyang musket dito. Ang pagpangitag muskit napunta sa laag. Nagpapa ay lagan. Titilagan. Ikaw. Kasang kamo. Pas kamot. Sago kuno. Ikaw ragi kay busog pa ko gi.
A few moments later. Hi guys, majung uto ni jung tanan dia nag-uban na pod si Jinjin ug si Junjun. Ngita mig kuan guys, muskit. Guys, merkado. Ngita mig kanang kuan. Muskit ko ang may kapalit dito sa metro. Das wa na mo danis kuan guys, merkado. Hi guys. Afternoon. Ang libot-libot man ta. Siyempre na ba yung mangitag di malibot? Kanang pang pamili. Dili kagiyan ra nam katuwa dito. Katuwa mo to kayo di ba? Ha, di sara itong Isa palitan. lang kagiyan. Ato palitan. Ang problema gasa to na to pangitaon tong kamama. Palitan sa tulo ko na. Ang muskit nila. Grabe ka jog lamok sa bay guys. Lagan ka jog lamok. Sa man nga wa may electric pan. Mo nang mangita mi darig muskit. Na may isa dito kamama nga daan nam kato na lamang kuno mo ang pangitaon unja. Kagiyan ra mo amo nga paliton. Kay grabe jud ang lamok guys, di jud matabang. Grabing daghana. Wa mong kunoy single guys, kanina lamang double mo ang paliton para nigiyan. Oh, ganoon naman ka. Excited na ka magmuskit. Ganoon naman ka diha. Muskit lang guys oh. Tawa ka. Muskit nagiyan di ay kay kami na man. Itaon pala gito Excited na ka matuga. tuwa sa kwan. Excited na ka matug. Tubig ubi na po. Ay, dali jud ka. Ang ito peanut butter. Kwan ra double ra wala single. Kira ni oy. Damak pitapa dito. Nga senyorito, tuwa tra. Ay tan sudan. Sudan be. Dito sudan na to. Ano sa imong palitan? Slice bread. Slice bread. Malit sa kuno ni Kwan. Lais, bread. Iparin sa peanut butter. Ay, magtimo si Mingkoy. Upan. Peanut butter yan. Isa pa. Kani usa. Pila ng cake niya no ano? Si binti ko no we. Kaon ka? Anong palit ng kaon ka cake? Ya kanila mi kinali. Ano magpunta? Isag sa sa tubig ko kabuk be. Kwansa, 30. 30 pieces. Sa pila usa. 21. Ano naman? 30. Pinsa. 15? 15 lang. Ito pa. Ano? Ano pa may pag-calculate isa? Napay ka. Kana lang. Isa. Balik ko ginamupan guys sa pibon pero manambok ko balik. Mara man ikong patambok na. Ano yung problema niya guys? Magpaniwang ka sa patambok naman. Paniwang ng patambok. Mawat mo ko numiwang. Mingaw na pagniwang, paniwang na po. Basta tao. Kira. Ilang wakwak. Ang sira mo kami. Palipad dyan lagi ka pa. Balitin ako ng chupon ng mga bata na. Ansa na? Sa didi ba itong nipol? Himingaw ko ang kantig bata. Ha? Ha? Himingaw ko ang kantig bata. Siyempre. Himingaw ko ang kantig bata. Siyempre. Gusto na maganak. Ma? Maganak na. Ayos ah. Ayos ah. Yan yung sir. Anak ko no. Ay anak. Okay, balik yung music. Ha? Music ko di siguro.